Manan. So sa kaawit. Wish that I could say these words tonight. Wish I had the courage. Wish I might. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Elizara. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Wish I May. Share each moment, have my hand to hold. My imagination's beginning to unfold. Every wish is granted, every dream home. Wish I may, wish I might find a way to your heart. Wish that I'll be the sun to warm you all through your life. Wish you may feel my love that is hidden in the stars. Wish I may, wish I might be the one. Maybe now I'm ready to be found. That'll be a part of who you are. Promise of forever, never break your heart. Always there to listen, always by your side. Wish I may, wish I might find a way to your heart. Wish that I'll be the sun to warm you all through your life. Wish you may feel my love that is hidden in the stars. Wish I may, wish I might be the one. I might be the one. Wish I may, wish I might be the one. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba na siyang kaawit karoon mo kining usa ka lalaki nga taga Malipog, Bukidnon, apan kasamtangang anak karoon sa Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagkasangan na Elizar. Ayaw pang hilabot tayo ni Sar. Tampalungon ti karon. Sa sulod gani, aron dili ka mabunog. Ayaw sige og pangutana sa ako mga nakaw. Siguro mabasto ko magka. Nga asawa ba ko di mo? Nangutahan na ako kung diin kagikan kay dugay ka kayong nauli. Kunya hubog pa yung kang nauli. O kala ka na dugay dito sa akong mga barkada nag-inom. O yung nga naman suko magka.
Dayon ka magpangulata. Kasi samo ka magkayo. Sige, pangutana. Sa sunod gani, ayaw na ko pangutana. Kung diin ko gikan, aron di ka makulatahan. Ma, wa palagi mo uli si Papa. Ay, tuan sa to siya mga barkada dong. Pamanila imbisyo ang amahan ni mo. Sige mo lang nag-inom kauban sa iyang mga barkada. Kisay iso din, ha? Wala ma, nana si Papa. Ugod na sa gaya. Sige naman siya wara-wara sa iyang pinuti, oy. Ano naman, musa ka si Papa dali ma. Dali. Mga bagtas bitana, kitingali og may gotas pinuti nga gidahati mag-amahan. Niandar na sa day ang kabuang sa imong bana, Rosa. O lagi manang, nibiya na lang ni sa amo, kitingali og matigbasan mi. Hubog naman good sad si Papa, tiya. Ay, ambot lang ng amahan ni mo dong. Ganong wa magyuda siya buhunong anak iyang biso, oy. Manang, papuya lang una mi din sa inyo, ha? Wa na'y problema, oy. Sige, adhi mo puyo. Ma, dili na dito mo balik sa ato. Dili lang una, anak. Ani lang una ta sa imong tiya mo puyo. Sige ma. Ma, miskwila na ko ha. Oh, sige anak. Usa nga nakakaon na ka? Mana ma, Usa ba mo gikaon? tuwa may bahaw dito nga kanon ma. O sa buwad, muli akong gikaon. Kaluoy intahon ni mo, anak, uy. Wala ba ko ikahatag ni mga baon, nak? Kaya wag do ko'y kwarta diri. Sige lang gud ma. Bala og wa ko ibang nga kwarta ma ay. Ang importante nga ma, kaskwila ko. Elisar. Congratulations, anak. Salamat ma. Habi mo, lipay kaayo ko, anak. Nga ni-graduate ka nga usa ka salutatorian. Lipay sad kayo ko ma. Anak, Elisar. Pa, Mga pahalipay, anak. pa. Niya ka pa? Pasiluain taon ko sa kung nabuhat ninyo. Day, dong, Elisar. Mamauli na ta sa ato. Ha? Akong isaan ninyo, di na ko maghubog-hubog. Undangon na ako akong bisyo. Basta, mubalik na mo sa ato. Ma, mubalik lang ta sa ato na. Basta masaad ka nga dili na ko nimo pasakitan. Dili na ko nimo dapatan. O, day. Basta, mubalik lang mo sa ato. Sige, mangulit ta sa ato. Sige, kaumog maayo. Dong Elisar, higop anang sabaw sa manok, dong. Pa, nagluto mo lagi kag manok. Ako girang gituyo sa pagluto na. Kay nahibaw man ko nga mo graduate na karon sa elementary. O usa pagid ka salutatorian. Salamat pa. Maayo unta, Dodo, nga hangtod sa hangtod na ni ang gipakita mong kaayo.
Usa pa enroll? Magpa-enroll unta ko sa high school pa. Kay hapit naman gud ang abli sa klase. Di ka mo eskwela. Unsa pa? Unsa dili ko mo eskwela? Bungol ka? Matud ko. Dili ka mo eskwela o high school. Pero pa, asam di ko ini. Putabang ka na ako sa tong uma. Ayaw pag-eskwela-eskwela. Kaya di na magkatabang sa tong kalisod. Mayo na kaya na nga makamao kang mubasa o musuwat. Pa. Pasaylo ako, anak. Dili ko makatabang nimo. Si Papa nimo ang magbuot sa tanhan. Paita ini mo eh. Ganahan ko mo eskwela. Dili ko pa eskwelahon. Elisar! Oh, gitawag ka ni Papa nimo. Sige na, ato yun to. Kasi nga rin masuko to. Elisar! Haran ka! Pa! Pa? Kung sa magkatawgon, di ka man ay mudool dayon. Patampalong ka? Napamod ko yung gibuhat pa. Nakaisugo na ko pa. Na! Unsa man? Nakakita ka ng paka sa kamuting kahoy. Itanom na dito sa may utlanan sa tong baol. Kay ugma, magsugod ka nagdaro. Aron katamnan na tong mais. Paita ining akong kahimtang ay. Duha naman ko katuig nga nag-standby din sa amo. Nagsige naman lang ko daro ini. Dili magig ko pa eskwelahon ni Papa. Luuyan ako eh. Bay! Bay! Oh. Bay, sir! Ala, ang ako ng classmate sa elementary. Na, sige naman ang kagdaro eh. Lagi bay, dili mo ko pa eskwelahon ni Papa gud. Kay dili ko nang makatabang sa among kalisod apag eskwela-eskwela. Luoy kayo ka na ba eh. Ayaw ko ingna nga hando sa iyong pagkatiguang magdaro lang Japon ka. Ano gungi ka bay? Bright ba ka? Wa ko'y mahimo bay. Dili mo ko pa eskwelahon sa kong amahan. Napagmukuyog ka na ako bay. Asa man bay? Ado tag kagayan. Nakikaila nga imong matrabuan pero bayray noon. Pero may lang na bay ba? Makwarta ka. O kung makatigom na ka, pwede na ka muskwila. Sige bay, mukuyog ko nimo. Bahala na og dili mo sugot si Mama o Papa. Pagbinutan lang din ni Elisar. Aron magdugay ka. Kay trabaho man ka ang imong tuyo. O ma'am, Adali kay tudluan ka nako sa imong buhatonon din eh. kapoy-kapoy sa ning akong trabaho din da. Dako kay limpyuhanan. Nya, ang paso pagid ko kada adlaw. Pero bahala na lang. Agwantahon ko na lang ni. Kay kun makatigom na unya ko kwarta, miskwela gid ko. Ingon akong kauban din nga. Gipangita ko na ko ni ma'am. Unsa man kay akong sa? Wa kay sa, Elisar. Unsa day imong tuyo nako ma'am, nga imo man kong gipatawag? Nakita nako nga buutan ka pagkapata. Masaligan. Ug naluoy ko nimo. Paeskwelahon ka nako karong ablis sa klase. Tinuod ma'am?
Imo kong paskwilahon? Oh, lagi. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Sa katapusan, gidungog lagid sa Dios ang akong pag-ampo ng makaskwela. Salamat gid kayo. Wish I had the courage, wish I might have the chance to show you. Way kabutangan sa kong kalipay nga gipaskwela ko sa kong amo. Sa mga naminaw karon, ayaw lang mo pagpakawa sa paglaom, kay maluoy ra gihapon ang Ginoo nato. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. To hold